Hi, simrang hilen eh. Ito na, ang takang uwan na. Umaga ba hindi taktupan sa walang kapiligo para sa isang amukan. Magaling makaluto on. Ay, huwag hapon kay gauwan. Kita nga karoon ako. Uwan, malig nga hapon. Ay, tubig na ng uwan. Na, kaha. Sipinta ni, itasin ko ni kabuok. Nagdumugan. Ay, nagdabdab na kay oo, padaghang kuan, maabuhan ituan, kaluto bagha ni ron. A few moments later. So mani, gyodan ni tita. Bayad na na. Dinumugan. Wa pa man ba? Hindi sang digning. Ano nga lang ito. Hindi na bayad. Ano na. Good. Mawata. Mas Veronica to ah. Tiustos. Nangan day ko na double cup menu. Oo nila. Hoy, yan lang buhot-buhot. Okay, muna po kung wala. Utang ko ka. Hoy, dia dinumugan. Ha? Suman di mo kulit suman? Dinumugan. Ha? Asa makakamas ng digning? Tumpok-tumpok. Ang lamig lang mga buwak na. Namin ang biglang mga buwak. Nanisip ka biglang mga buwak. Naniya. Ako kay lamay na eh. Ako na naman tilaw eh. Biglang mga buwak. Medyo niyang ganangan. May nga dagang buwak. Ako na naman tilaw eh. Magpasong pili ka pa ng tiguang. Awaw ko. Lapok, bigtil. Tora na to, set yun. Ang Pasko, tagbalay. Putra na ito. Tagama na rin. Uy, Luni, haba ka. Buka nga ka nga nung tago ka. Kung paano yung mga sagot sa langisan eh? Nang mayong buntag, Merry Christmas, tiya lagi dinumugan. Si Tata na Gordon? So, mali mo, galit ang giingan. Kanong saan sila magkuhan karon ni Patan? Oo. Ang pa na kung taghara ko, nahilong pamiguan, ikawan. Gapon ra na, balibad ko. Lagi kayo, kahapon ba ka to? Gapon, sa kayo mo kapag dahon. Oo, nang balipad kayo ay daw. Oo, kung dahon. Nagsulisuy, ito sa kalubian. Iya ka din daw na sa lingwa. Mas nandigding mo kay guwapag yapon. Mo sa igi pahilan na yung kuhan kay mga pinadang tatapon sa dito sa Guam. Sida ba yung ipapahilan na? Tanaw na wa man mamao kay wa mga doon pagkaarin. So, nang saka ko ako nag-arin. Tiya, grabe Kaya di ka. man kabaw ni Laki. Magdama-dama. Nagdama-damaan man ang pagtanaw di man. Masanong? Basta kay butang? Kaya mawa ko yung utang. Lahi, mo sila laki, lahi po ng baji. Ikaw. Basta ka na. Pag bagso nang lisaman mo, Dati. Kamu dua? kamu lang duha. Kuan ito, nganda to, alam kasi kay napuno naman dahil mga sandalong sa dahon sa mga kahoy bitaw, hindi ba naman lupat na napuno na. Ning aga sana, murag suba dani. Tiya, Ikaw, pero sipsiman mo, kamu nagawa magangbay. Ito minta ko na tatay. Terstone. Madulis mama si papa kay bagngatong pulo. Sipin taon. Ilang mama English ren taon naglubi. Kaluyan taon silang duhara. Lubi, wala dyan mo to nung... Oh, wa. Lagi. Ni nagis pulito niya ka. Pero diha mo. Wa.
Di, Si Uding ra, dari mis katatay. Huwag mo may mutabo kayo may magdahang mga tuka kasga. Pagkato na pagkabuntag, kagazang na nang ginuko mga tiguang ron. Diya sa Uding. Noon saman sila Tasya, wa pa ko nagila po na po. Kung araman, Amo, di karoon lagi sila. Mag-amo hinuon nga bago pa itong among kung giarsa mga to. Tanan. siguro wa bang way daghang lansa kana na Bawa giarsa man, pero madugaling pag-amo na sa agpikas ng mga to. Na sinastatay, kaya wa pa pag-amo. Kaginasatay po makuan. Bud ni day. Di. Suma. Di mo gaan. Aw, di mo kan ni ka udah kam hinugron. Mau lagi na. Hindi mo sa nga hatdis na lang dinumogan. Sa dinumurgan wa itang kakaon naga-order. Sila ka man ang digding, ya? Swerte ko ka itong pamasko kay ano yung mga ito. Ala nakita na ko mo day. Na, nakipay tita na niyo kita sa nanay. Maadyo man ning dawang sa buhok kay ara man lang niya. Dami ang ikaw may kuan. Balangis buhok sa una. Dami ang buhok. Hindi kay nangawa ka tiguang. Na, Hay wa ko tigwa. Ano ata pinala ko ni sa edad, pero ilan ang digding nga. 80 na. Magawa mo na stasya ng sa to eh. 80 pila. 84. Ah, ito po. Stasya 85. Guwapa ka sa digding. Buwan ka na ay. Aribo na namin kaya gamang grado. 84, 85. Molis lang digding di matiguang nga ka kadili ko sa kaso kaya ara ka sa ang kado. Wala rin sa pangulang buti, mapakulang-kulang. Ada oray. Kuway na yung puto. Na, ano di yun. Sige ko. Kani sa digding mo ni pangulong sa una, sa daga pa ko. Nakapangulong po ko rin niya. Si nanay, isa po rin suki. Arang. Karon di na ko dah. Sige ko pangulong ko badato. Ano pa di pangulong kay arong badato. Murah. Wala. Maliban. Wala ni. Nakapaniwag tuto mi dari. Kuya, wag pag-deliver suman kay libre magpalit. Kapinduhang bangod. Nang hakad lagi may bugas. Yung sa kisap suno ni. Pinasay nila ba? Kung ko kaila, Sige ko. Ay sa mga ginros ko no. Hindi na mamang ginros. Lula na. Mayang nailahan. Kaya Kay lula ng Classmate rin na. Generous right? elementary. kada sila. Classmate niyo. Ano ka na sa Wala, gipis ko yung ata. Nagtanan. Salamat ka Diyos tagbay. Kaya nakalibre pa niyo to. bahala ka gabahian ta na no. Bahala ka gabahian ta. Asa na tamuro ilaroy. Di tatagma. Sir, dyan ka maka-vlog na punta ugma. Puhon. Na may isang bata mo nini ay pamutang. Kini pulinari adi ag aircraft ni. Kari pulinari panganay sunod gunners na squad. Lami ang mga anak ay na. Aksi. Di pa di tata di kahaman ko no. Aksi tata. Namin ko na to. Di original taliwa. Kari. Malagay namin ko na nawa. Tangali, ito na. Wa ni dada na. Kay Grabe, di mga- ka sa batasan. Mga gwapo. Kari kangali tulong. Lagi ka na. Kini na may daga. Kari panganay to sa Amerika. Kuan mo itan. Kali. Kana dito mga asiplan mo apply. Ah, kada na yung stewardess. Grabe. Kuyawan ang digding oy. Grabe kuya, wag mo na mahal. Ako mga anak no. Eskwela ang mga mahal yun. Makaproud dyan sa ginikanan. Aman, engineer, auto supply siya eh. La. Mamutitan ba dahil ka to? Ang ituro rin. Oh, lagi nga duman ko. Anda si tata, kaliwa kay mo ay manidir diha tanan. Mga bay. Pila ba dari tata? Si tata, baka kinaman mo. Lagi pila na edad. Si tita man to, mo tata, tita. Ay, bentuk tao. Sa may kadal mo tita. Sinitit pa iba Ito, to patawin tao. so. Anda, kare. Mo nagnamindir. Na may isang bata mo nini ay pamutang. Kini pulinari adi ag aircraft ni. Kari pulinari panganay sunod gunners na squad. Lami ang mga anak ay na. Aksi. Di pa di tata di kahaman ko no. Aksi tata. Namin ko na to. Di original taliwa. Kari. Malagay namin ko na nawa. Tangali, ito na. Wa ni dada na. Kay Grabe, di ka mga- sa batasan. Mga gwapo. Kari kangali tulong. Lagi ka na. Kini na may daga. Kari panganay to sa Amerika. Kuan mo itan. Kali. Kana dito mga asiplan mo apply. Ah, kada na yung stewardess. Grabe. Kuyawan ang digding oy. Grabe kuya, wag mo na mahal. Ako mga anak no. Eskwela ang mga mahal yun.
Nangigos, makaproud dyan sa ginikanan. Aman, engineer, nag-auto supply siya eh. La. Mamunti ng bagay ka to, ang ituro rin. Oh, lagi nga duman ko. Anda si tata, kalawa kay mo ay manidir diha tanan. Mga bay. Pila ba edad ni tata? Si tata, baka kinaman mo. Lagi pila na edad. Si tita man to, mo tata, tita. Ay, bantong tao. Sa may kadal ni tita. Si Biti pa iba Ito, to, patang tao. bunso. Anda, kare. Mo nagnamidig. Salamat ka Diyos tagbay. Kaya nakalibre pa niyo to. Bahala ka gabayan ta na no. Bahala ka gabayan ta. Asa na tamaroy laroy. Di tatag ma. Sir, dyan ka maka-vlog na pagtaog ma. Pohon. Kung